Gipadala ni Jesus ang 12 niya ka apostoles. Marcos Kapitulo 6, 7-13. Anya miadto si Jesus sa mga kabariuhan og nagtudlo. Gitawag niya ang 12 niya ka apostoles ug gipadala niya sila sa tinagduha. Gihatagan niya sila og gahom batok sa mga dawtang espiritu. Gimandoan niya sila, ayo kamo pagdalag bisan ansa sa inyong paglakaw gawas lang sa sungkod. Ayo kamo pagdalag pagkaon, kwarta o bag. Maimo kamong mosalog og sandalyas, apan ayo kamo pagdalag ilisan nga bisti. Kon padayunon kamo sa asa kabalay, di halang gayud kamo mupuyo hangtod muhawa kamo ni anang laggara. Apan kon ang mga tawo sa asa ka lugar dili mo dawat kaninyo ug dili maminaw sa inyong ginawali, biyay lang ninyo sila, ug sa inyong paghawa itaktak ang abog sa inyong mga tiil isip pasidaan batok kanila. Busa mila ko sila og nagwali nga kinahanglan maghinulsel ang mga tawo sa ilang mga sala. Daghang mga dawtang espiritu ang ilang gihingilan ug daghang mga masakito ng ilang gidihogon ug lana og nangaayo.